Gibalik na sa kanhi mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Mike Rama, ang gilalisang van nga gipinag-iya sa syudad sa Sugbo. Kini human sa order nga giluwatan sa Cebu City Legal Office ni atong Pebrero 26 nga iuli sa kagamhanan ang 3 million pesos worth nga 14-seater Toyota Hi-Ace van nga gitugyan kaniadto kang Rama. Taliwa sa paghatag balik sa maong sakyanan, si Rama mitataw nga ang maong lakang dili pag-surrender. I do not use the word surrendering because I don't surrender. Okay. I am a man with calculation. So please, I'm not returning. I'm just turning it over. Matod sa kanhi mayor nga ang maong kamanduan usa lamang sa mga pagpandaot sa iyaha ug usa iyang gihulagway nga pamulitika. I was about to be more legalistic because they cannot just make me out as president of the League Cities of the Philippines. Mind you, I'm also the president of the Vice Mayor's League and made to be in a forced league. I will repeat. Made to be in a forced league. And because di man ko gusto gubot, I allowed to manifest my acquiescence. Samtang, si Vice Mayor Dondon Hontiveros midetalye sa proseso sa turnover sa maong sakyanan balik sa syudad. The process would be, again, as the turnover para we made aware, well, it's already in public, but again, the right process is kami ni Dawat and among i-turnover sa department, we all know it's DGS, and to inform them just now nga mao ni ang gibuhat ni Mayor Mike Rama. Mipadayag usab si Rama og komento kabahin sa gipasak-an nga Charter Day bonus nga nadawat sa mga empleyado sa City Hall. I don't mind, as mayor of the city of Cebu, giving bonus even if the employee perhaps would not deserve it because the family need money. Mipadayag si Rama nga kung siya unta ang naglingkod nga mayor, iya pa kinipasak-an ang kantidad nga 35,000 pesos ngadto sa 50,000 pesos. Pagkalimpaya ginakuha na. Ikabot pa sa deliberation, na pa mga konsulor diha, yaw-yaw. Nganong taas ba kayong bonus? Remember, I was about to give how much bonus? Colin. Paliwan ni nahatag ron, 35,000. Bila? I wanted to give 50,000 bonus. Kay numduman nga ang tandem nga Rama Hontiveros, subling magpapili isip mayor o vice mayor alang sa umaabot nga Mayo. Kini si Ray Martin Rio, USJRCom intern alang sa MyTV, Cebu.